ha? Sige, biling na. Dito. Dito lang. Ah, sige, okay na to. Di. Ayaw. Tulong ka buk na. Kuan siya. Hindi pa sa imong pikas. Wala. So wala na yung usa. Ara. Kaya talaga ipon, di. Basig na ako, anak. Takto na. So, kato ko sa dugangi. Dugangi na lang ko sa hari ha. Nine. Oh, Kulang ako sa kanang. Kailan? Hari. Dayon, kaya papel. Bulak. Yan guys. Ani. Okay. Kami tubig. Lubod. Sige. Ngayon tubig. Oh, niya po ka. Ganda po. Abot ka na dito? Mana? Hari. Hello. Wala ka na dia.
Balas. Pneumonia. Papa? Deliver to ron. Ha? Deliver to ron. Rata-rata. Pagulang niya sa ako kaya to. Walang tumo. Ako punta kamre. Dato. Ah, sige. Aksanan ba? Kuto lang eh. Sudah ihanap. Nag-iinit na natin. Wala po sa pagkakas ko. Baga sa lopra. So, sama yung ibat ka ron. Kalipay. Mabuhusan eh. Sa kuha na ng mga basagura. Kahit naman na. Eh, purmahan naman po na siya. Diba? Purmahan na siya na taman siya. Oh. Bukal na lang. Eh, maniobrahan niya na lang. To ano to bas ron. Kaya Kay balas ato siguro. Tuan niyo. Imo ba na hinulat? Graba po dia.